Mga igsoon, padulong kita sa Kampamanog High School sa Kampamanog CPG Bohol, mga igsoon, no? Alang sa paghandle og Lenten recollections sa mga graduating students inubanan sa ilang mga ginikanan. Ang ako lang nga auhag sa mga nahatagan og kahigayunan nga makaalagad ayaw gayud og balibad, no? Sa mga igsoon na to nga adunay oportunidad nga makapangalagad, dili gayud kita mo balibad tungod kay kita isip tao doon naman jud tay itawag og kinutuban o limit, no? Maabot ang panahon nga lain na pod ang mga tao nga o ihatagan niya ng oportunidad. Muna kita samtang kaya pa natong ibaktas, kaya pa natong isakay, kaya pa nato nga ihatag ang atong kusog ngadto sa Ginoo. Ato gayud kini nga ihatag. Dili ta magpaunya-unya, dili ta magpadugay-dugay. Inuon sa kanunay ato gayud nga ihatag ang ato ang yes ngadto sa Ginoo. So maadto meron layo kayo ang nasa deres bilangan, gabaktas man ta. Ya, gamay sakay sa gamay nga pambot sa akong igsuon. Layo igdahian, mga abot po ni usa ka oras among biyahe ani. Siguro mga usa ka oras kapin. Kay layo-layo man og hinaot nga dili kaayo bawd. Kay aron dili kayo ta mabasahin, no? Naganda man tag mga cellophane kay in case nga mabasa ta. I mean in case nga magbawd dili ta mabasa tong mga gamit, no? Ano siya, kinahanglan dyan nag-andam sa kanunay. Ihangat ko gabaktas no? Sunrise, no? Sunrise. Ihangat ko gabaktas kay asang layo gayo do, no? Abot po na kilometro waktason munasan dari sa bilang-bilangan. So kita kits mga igsuon diya sa Kampamanog. Taas, unas. Siya na. Tinablon din ito? Tinablon? Oo. Kasa mo kong pisto rin? Pwede mong saka na eh. Ha? Pwede mong saka? Oo. Okay, kalingkod na kita. Ano siya ito nga sakyan ron. So nami ron sa bilang-bilangan. Bien Unido nga motabok ta sa Kampamanog, which is sakop na sa lain nga munisipalidad nga ang ato ang means of transportation pambot, no? Pwede man ta makasakay dito og motor kung adto ta mo agi sa mainland nga mo adto ta dito sa Ubay, no? Pero kini direct ra ni siya. Okay, God bless.